from the farm. Organic. Correct, organic. Kami na itong inyong mga friend nga miss kag kusog kay ulan, miss kag bagyo, winter, spring, summer or fall. Mangumbira lang gihapon. Wala ka ka-helmet eh. Bantay ko ka dahil. Wala naman dyan may ka-helmet. Ano rin may mag-helmet ra kay One block away. one block away ra lagi niya. Pero unahan, police station. So wala dyan may atrasan nga kumbira ka. Rain or shine, must go. Una siya isumpa sa kapobrehon o sa kagutom. Yung panahon sa COVID-19. Dagan ang kuhan dahil. Out to Ya dahil. kay daghan man laging out ni. Atras ka dahil. Daghan man laging out. Murag dato man ilang bisita. Oh, fresh kay si Mario. Hindi ko lubos akalain na lagi bugas naman dahil ko. Epekto ni walay kaligo-kaligo. O diba? Hello. Ay, gwapa kay si Mario. Actually, ang among bisitaon karon ng iyang ex-friend. Ex-friend. X-Men. Ex-man. Ano ko yung X-Men? Dako kay akong bugos. Dahil ako hilabtan kay basig mo. Mo eruption niya siya. May ex pala ako. Thank you for reminding me. Wala rin namin. American na kami manglugit na po me. Look at the visitors, naka-car. Habang kami ay nakarusi lamang. Pero it doesn't matter. Look at Look at her ex-friend. Di ba guwapo ko? That's Fuji, the father of the birthday celebrant. Our ex-friend. Ayan na. Alada, ang iyong kakahadlokan dahil face your fear. Kung cake. Diba? So, may mga gwapo kay mga bisita, maikog naman mi ani mag-record. Amo manglugit ra jud mi ani. Ready na ka Mardio, talab tayo. Naka-record dagat yung mga gwapong lalaki. Hi! Bawal ang ano dito. Asa ang plato? Kay Mamert din na po mo kaulaw kay so. Wala may mga ligo. Ikaw. Ako na ere wala ligo. Boysis Mario Gibisto. Wala gwapo kay Kirby. Pahingo. Kirby, pwede pa, gwapo kay Kirby. Kirby, pwede pa hingo, Kirby. Hut na akong tango, Kirby. Maulaw mi ang tinoyms. Leader. Maulaw mi ang tinoyms ko. Dagang dagang mga priso anir. Unya ra ta kay dagang pang tawo Mardio. Panihapon ra ka? Panihapon ra ko na yama. Makahadlok po din ng birthdayhan. Di mo ari ta mi kalauna kay kanang wala na bay tawo ba ni daghan man digso. So, di natin pakita kay kasama. Ayaw ko tangi. Unya ra ko plato bi. Unya ra ko dito sa Kamarjo. Nakita na gani kang kuha. Nakita na gani kang yan. Bawal kasi mag-video. Hi. Bawal mag-video. Ano mga ex? Bawal lagi mag-video. Oh, magtiwas sa pag-video. Magkuha sa pagsudan kay. Bawal ang documentation kay. It's better late than hungry. Wala dyan yung makita ang tao ron kay. Amo gi-block among selves. Ayuhag kuha diha. A little of everything ra mo gud Mardio. Diyo na, bakak dyan na imong sa turon. Diyo na mao. Hi, Doc.
Actually, busog na kaayo ko. Huwag ka ng imong friend nga namutos na dayon. Wag kagig na ko. Gayta taglumpia Mardio. Duhara ka mo day. Kaya mo lagi pangayos custom, duhara ka mo. Mubalik ka po niya. Kamu ko, imbutido ka. Alam yung imbutido diri kay. Dala na. Guwapo na siya. Hello. Ay, dala ko. Yes. Anong bitter kay kanako tami? Oh. Bitter kasi atos wa ko ni agi kabuang. Okay ra gud tami og dili mo daog basta di mo agi kabuang. Kaba pa kana ako siguro kung ta muda oh. Ano ba okay pakialam si mo kinabuhi tami? Ya, kaya pa daw ako, di ba ako? Ako'y labot ni mo tami. Ikaon ra na kinapas mo ra ka. Ko yung mala. Okay. So na mo panglugit ni Mardy. Salvatong paniud to dai. Salbarda sa among paniud to. Kabalo ba ya? Punta lang sa kita dai. ECQ? Ezekiel. Subo, kami kato. Kami mau daw sila. Gamay ra am gikaon karon kay kabalo ba kapag daghang bisita. Just get what you need. Apil mo ka this video tami na mura kag parasite. Mura kag naagig tipos. Kana iba mang friend ba nga ni agig tipos day wa naka-recover mao na siya. Na nagpabiling di unay. Siya mo tinunaig ag pandemic. Salamat Dudong. Ginagwari jud ang kaon ni Marjorie. Kay ngano putang namahaw daan. Wala mo gud mag-expect kay imbitaron di ay mi. So kung nahibalo pa ming imbitaron di ay mi wa ning mahaw. Ni snack pa jud mi. Well, lami ka ka nakapangandam ka day fresh kay kada. Murag muling ibalik. Naagoy war zone may tabuan. Minyo na dai. I mean yun na. So simple ra ang decoration over there. Namo kay nibudot amo kaniha. Ano ni butong nga transformer that's why ni brand out. Ang brand ang ni kung malin ko nay ni Condrilin siya nagtay akong padadagkuan, di ba? Ni Siga. Isiga siya after pala. Ni Siga. Kay brand out man gyud at the same time ulan-ulan so ingon na jud laman ko nga di na kung padayon laman og pa-birthday. Nya kay ko aman this is a forceful invitation. Kanalimtan. Kinalimtan. Na si Marjo niya. Pagkabalon niya nga invited po na siya. Well, last week pa ako gi-invite. Nakalimot Last week pa di mo nag-get up gyud siya, naligo siya gapa-fresh, gapahumot pag yun siya. Feel gyud nako dili birthday mo gaaliday. Na kay gasto pa matud-an. Ganyan. Maligo man gud ta dai. Wala lagi ko. Ikaw man. Depende sa tawo. So naagoy part ani nga video nga. Downside ra ang atong i-capture nga mga moments kay bawal gyud no. As requested by the one magug kay very kuan ang area kanang secluded Secluded doon sa dool sa police station. police stations. Kau na. Base niya. Ngano ko ka nagagool na mo? Di ba? Kau ang Kana ba? Kabante ka na mong friend galing nga pugsun kag pagkaon mis kag unya pa kaganahan. Mo na siya. Una ka mo ay jud magduha-duhag imbitar na mo kay rain or shine mo adto gyud me. Nya pabalo gudaan mo ahead of time para di makapamahaw. Kay pait ka ng pag-adto dito daghan kay suda nya di ka kag daghan kay tungod busog na daan ka. Overdose ba oy?
Maka-overdose din. Oh, that's Tommy. Miss ka na Tommy pa lang, gagaya pa naman Tommy. Kaya ang kontra si Jerry. Tommy Jerry. Bila lagi imong edad gali, Tam? Hindi siya musugilong. Actually, wa siya naging panganak. Hindi diretso na siya adultery. Na siya si Tommy. Valencia man siya, Valencia. Daho kanino to na kung murkunday. Anak ka dako day kay labay at ikaw day. Muna ilang morcon nga wala naka-slice. Buong-buo ang pagmamahal. Yes. Kunday. So siya. Ano mag-backstairs nito mga laki mo? Lamig ka yung malaki. Inanong tanong mag-birthday, mag-boxers, mag-pajama. Kano bang manglakras ha? Hindi pa alam niya shoot man pumara po cartoonis. Di apoy kaalan, lawlaw ro pag kay ikaday. Sus. Baksyo. Nano putang nagbulag sa una alan. As a friend. Gusto ba kayo nato kung wala? Oo. Nano pamalitan man ako siya shirt sa una. Magba man. Nano nang luag naman na ron. Wala siya kauyos yung partner. Wa siya kauyon siyang partner. Anyway, mga on sa mi ha. Bye-bye.